Okay. Kay? Li, ang saan na yun, pagbuak, kabalo ka? Oh, ang pagbuak ka na eh. Okay. Nah, yan lang. Okay. Atid. Kabalo dahil ka? Umuya. Nya na. Ang wala ni unod. Atid. Okay. Taon eh. Okay, kaon. Ngano bitang ni mansin ka? Atid tamo to. Gikuha na. Oh, sa lalaki man to. Iyaha daw. Lagi. Da, ba ano man kuan. Ikaw na. Ha? Hungit. Grabe. Na. Hurot na. Napay isa. Okay, ikaw na. Dai nangambak dai. Parang masarap yan ha. Asa na luod man na inyo ha. Silod. Wow, makatanaw na ka magluod pero pag tilaw may na kayo ni. Kahit man nagtina eh. Ay ganang video ka mo. Ya, selfie din niya. Diba selfie mo? Tessa, umana sa kaon eh. Sige, picture namin. Ang dio. Kinsa day tagi ato? Yang nganong namo to ni angkon? Napa ni angkon? Lalaki man gyapon to. Rio, lingkod. Asa rabit. Dito man to pa yung ano, na dito. Tong tapok ah. Sa inyong grupo. Ya, dito tara ya. Init. Tessa good. So sige Franco, gunang pisyo painit po. Okay, kauhot da. Napa isa oh. Smell ko ba? Hey! Kaon na lang na. Gibe. Isa. Di na ko mo kaon. Kaon na ba? Yap, ko ni ya video na kamang kamot sa kamot. Wow.